Ang chair. Chair. Ko, andiyan sa bodega ko. Kuha sa bodega, te. Wala pa daw. Kamu na lang may pangita ko to kay di ako na sa talo. Alagi di pa mapod. Kuan kay magkastahan tong po na pero kuan. Dara. Karon ni paday ma'am. Mapod niya na sa sasakyan na pangatod at ang kuan. Ito man pag may kuha na sa siguro ang buhat lang was taga ka. Hagnaan. Hagnaan ugon. Wata naman ugon sa ija. Wato lang. Sila pa mo daw. Tapos si pag-bikir, sir? Oo.